Sakit pamatian, Papa J. Boy Nunoy, nga ang imong gipalangga nga ginapangabudlayan, Papa J. Boy Nunoy, para maangko ng iyang tagipusoon. Nga gipalangga, Papa J. Boy Nunoy, sa walay pagduha-duha, tulo-tulo, patupat. Ug ang palangga, Papa, pagpalangga, Papa J. Boy Nunoy, nga abot hanggang langit. Aba. Naadto lang sa wala, Papa J. Boy Nunoy. Singkay tungod. Agoy na eh. Gipilit gipugos siya sa iyang mamang nga magpakasal sa tinugang niya niluyag. Papa J. Boy Nunoy, para inyong maintindihan. Sugdan ko na Sugda na. ang akong drama. Oo. O gamo niya mga pangitabo. Dili na lagi ko. Tama na ba na imong desisyon? Ay, Tama na ba desisyon na na imong ako. desisyon? Bisag budlay para sa ako, pero kayahon ko kay tungod. Tungod nga makapamaayo ini sa ako eh. Makapamaayo. Makapamaayo kini Linda para sa atong relasyon. Oo, Gerald. Mas maayo nga maabot na lang kita sa punto nga ani. Ah. Kaysa pugso nato ng atong pagigugmaay nga magka-problema samdi balang araw. Pero pap, pap, Hindi ko man ini gusto pero wala ako sa may mahimo kay tungod gusto ini sa akon nga ginikay. Ay. Ikambyo mo lang ba ko sa lalaki nga? Ayaw ka bala ka. Ayaw. Ayaw ka bala ka bisag ikambyo ta ka sa lalaki nga. Dili na ako gigugma pero ayaw ka bala ka kay pagkaminan man ta kag baboy. Bisan pa, Gerald, nga hindi kita padayon sa atong mga plano. Ah. Ang atong ginahandom nga magpakasal kita samdi balang araw, dili na bati kayo eh. Kay tungod pagkakaslo na ako sa iba. Pero nganong nisugot ka man? Wala na ako sa mga may imo kay tungod ang akong mama, ang akong papa, ug among mga silingay. Dili magud boto kanimo. Unsaon ra man na kay ako ra isa mo boto nimo. Sila maboto tanan against kanimo. So wala ko'y mamahimo kay pildi jud ko. Basta, Gerald, sa palabuton nga mayo. Mayo adjis. Ayaw kalimti. Ako ang kasal. Ah. Gerald, mabudlay Linda. para sa akon nga kalimtan ka pero kayawon ko. Kita ko na nga akong mama, nga akong papa. Ako nilang ang ilang ginasaligan nga makatabang sa ilaha ug makaahon sa kahirapan. But Gerald, tanda ilang ini. Bisan din man ako kag sinong madayunan ko. Hindi mo lang pagkalimtan nga may isa ka tinugang nga may nagpalangga sa imo sang tampay. Gerald, Kasakit. patawara ako. Linda! Linda! Mabuhay ang bagong kasal! Salamat! Congratulations! Congratulations! Salamat Ako ang po. anak! Ako ang Salamat, anak. Papa. Congratulations po nimo. Anak, baka Ako ang gwapa bago. si mo sa imong pagkasal. Wow, katahong. Katahom, Barbara. Katahom! Katahom, Barbara. Nalipay Congratulations. gid kami. Ba, Kaning imong bana biskin dili kay gwapong tawo. Dawato ni mo namo ni kay. Ay, siyempre. Siyempre, di ba? Ay, sus. Dili ba kita makaing ani ang atong anak kung dili pinaagi sa aton nga ginikanan, di ba? Walay problema na mga pader, ug mader. Balae. Uy. Oo. Sigurado ang tanan nga mga kailangan nato diri sa bagong kasal, ha? I-plastar na kay aron makakaon na. Walay problema, pare, pero salamat gid pare kay gipahanugutan mo kami sa amon hangyo nga sila magdayon na iduwa. Maayo, maayo. Salamat, kumpadre. Sige, sige, sige. Oo, ah. Ah, dito na ta sa reception kay Oh, sige, nag-andam na sige, ang atong sige. pastor, Oo, oo. nag-ampo na. Oo. Ato na ning sugdan ang ato ang happy, happy. Happy lang. Sila walang ending. Oy pare, murag lahi mang reception atong natuan. Murag dili man ni kasal, murag birthday man. Ay, birthday day ni Mike Comilang. Kantahan na to. Oy, sa pikas Happy mangguro ta pare. birthday. Ay, dito ta sa pikas. Linda! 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 May nagapanawag sa akon nga pangalan. Ikaw lang na, Linda. Ikaw lang, Linda. Sino ayan nina? Ah, Linda! O hindi. Mabalikid ako sa wala. Balikid sa tuo. Ah, si Gerald ang nakita ko. Si Gerald ako kay Gamong. Dali lang. Tanawa si Gerald nagkaon. Palapitan ko Gamit- siya kay basi mag-iskandalo sa diri karon. Linda! Linda! Ari na, ay, Ninang! Ninang! Ninang, ulat-ulat lang kayang litso naton, wala pa. Ah, kaon, kaon lang sa mga. Ninang, basi masalapay ka. Inay-inay na yun, Ninang. Linda! Gerald? Ari ka. Di naman ba magbago ang imong una-una? Ah, Gerald, basta kung pwede eh. Magpauli ka na lang kay may limit lang ang amon nga tao eh. Good for kwan lang, 50 person. Gamay So, lang ang ika budget. 51 ka. Sobra na. Agi ko lang ang amon budget. Eh, Gerald, ari ka. Linda. Wala ba ka nainggit sa ilangan ng haon na sila? Ano problema sa ako ah? Kaya ang litson na safety man ako ah. Linda. Linda, palihog. Ah, Istorya ah, ako, palihog istorya sa ako. tanan nga mga ninang ug ninong ha. Kaon ra mo ayaw mo pamutos. Balutin mo ako sa hiwaga. Gerald, hindi pa lagi pabalot na ka nga. Hindi na ako sa imo. Wala na ba? Wala na ba? Wala na. Kung tani nagpakita ka gina sa ako na wala pa ako gikasal. Kung saan man na kay nakapirma naman kami. Wati na lang wala ka pirma. Pero Linda, Gerald, maistorya na ito. wala na kita sa pagka-istoryahan. Oy, anak! Papa? Sino ba ka lagi mo kaistorya niya? Ay, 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 ay. Auntie, Gusto mo, tawagan ko ikaw sang puli. Tita, tita, Palihog tito. do. Ay, ay, Hindi ka na mag-iskandalo diri kay. Ayaw Ang bata ko magtawag wala na tito, sa luyag tita. sa imo. Og isa pa. Di na mo gusto og pobreng tawo dire.